atong tan-awon unsay dangatan sa mga dautan sa pag-abot ni Hesus. Pag-abot ni Hesus ang natutunan ng mga mataron tuwa sa langit. Ang dautan kaha atong tan-awon. Ikaduhang Tesalonica 2:8 nagingon, og unya ugaling ang masupilon igapadayag na. O pagapatyon kini sa Ginoong Hesus pinaagi sa ginhawa sa iyang mga baba o pagdaglagon kini pinaagi sa pagpadayag sa iyang pag-abot. So pagbalik sa Ginoo, ang mga dautan mga matay ang pangutana. Kinsa may nabilin sa kalibutan. Kung tan-aw nimo pagtunan mo pagayong balaang kasulatan ang nabilin diri sa kalibutan, ang yawa ra gyud ug ang iyang mga malulunda. Sila lang diri. Unya ilang makita makaigsuunan ang kaawaaw sa kalibutan, dinhi muhunong ang ilang gibuhaton sa pagtintal, paglaglag o pagdaot sa mga tao sa kalibutan. Wa na. Ano man, akong usbon, tuan na ang mga matarong sa langit o ang mga daotan patay. Siguro makarealize si Satanas nga siya na ang sunod mamatay ni ini. Okay, unsay dangatan sa mga daotan nga nangamatay sa himaya sa Dios, sa unsa man sila nga pamaagi. Tanaw ra gud ha, unsa kadaghanan sila ang nangadautan nga nangamatay. Isaias, Jeremias 25:33 sa giingon, ug ang mga pinatay ni Hioba ditong adlaw mo lukop gikon sa katumoy sa yuta ngadto sa laing tumoy sa yuta. Sila dili pagahilakan ni pagahipuson ni kalubong, sila mahimong kinalibang ibabaw sa naong sa yuta. Sa ato pa, ang mga pinatay nga nangamatay hilabihang daghana. Mao ni sila ang mga dautan nga nangamatay pinagi sa himaya sa Dios. Hilabihan nila kadaghan, mulukop gikan sa usa ka tumoy sa yuta ngadto sa laing tumoy sa yuta. Sila dili galubong, sila dili pahipuson. Ang description sa Biblia, mura sila kinalibang ibabaw sa naong sa yuta. So Satan, he will realize at this time, ma-realize na niya nga hilabihang mingawa ang kalibutan. Wa gyud sulod. Karon